Mayang gabi, kanatong tanan, mga igsoon. Medyo dugay-dugay nga nawa ko nining atong programa kay tungod ingad tumi sa Leyte sa usa ka tulumanon nga among gibuhat sama sa among pagsugod og mga iglesia niadtong 1987 diha sa Leyte usab sa Inupakan sa Baryo Bakong-Bakong gibarog sa atong Ginoo ang usa ka iglesia ginganlag Inupakan Grace Bible Church. Onya sila nakabarog na organized na. Kining mga tulo ka tuig na pod o upat ka tuig mingagi, nagsugod pud ta og bag-ong iglesia sa baryo Town. Busa kini na himugso kini iglesia dinhi ginganlan og Town Community Bible Church nga gipanguluhan sa atong pastor didto si Pastor Josepino Andrade, kung tawagin sa iyang angga, Pastor Lolong. Pero para nako siya si mao si Pastor Jose. O dito mi nagpanudlo, nagpalambo, nagpalig-on sa mga ikaigsuonan, kunya nano po'y nadugang nga miyembro, duha ka miyembro, gibautismohan namo. So salamat sa Ginoo bisan pagali do na may gibati dito na abot mig hospital sa akong asawa kay na tinamaan siya o naigo siya sa pneumonia o nya sab ako napay tubig sa akong baga tungod sa akong pagka-COVID last year na confine ko sa Leyte Baptist Hospital. Apan salamat sa Ginoo na napod nakabaling na tas Maynila aron sa pagpalig-on na pod usab sa atong iglesia diri sa Molino Grace Bible Church ug bisan pa didto pod sa usa nato ka iglesia sa Makati, Makati Sovereign Grace Bible Church. Karong higayon na maigsuon, doon na tayo bag-ong series nga atong pagatun-an sumala sa akong nasinati nining mga pila ka kadlaw, pila ka panahon ang kapakyasan sa kinabuhi. Dili gyud nato malikayan nga doon nagyoy kapakyasan sa atong kinabuhi. So atong tagsa-tagsaon unsa ning mga kapakyasan sa atong kinabuhi ug unsaon nato kini pagdaog. Karon bilang introduction nato atong sugdan ang primerong lesson sa atong serye mga kapakyasan sa kinabuhi. Akong pagbabasahon ang atong balang kasulatan sa Psalms chapter 5 verse 1 to 3. Psalms chapter 5 verse 1 to 3 og atong sayran diri ang usa ka kapakyasan sa kinabuhi ni Haring David sa mahitabo atong kinabuhi. Atong pagbabasahon nagaingon. Nagaingon maigsoon. Patalinhugi o Jehova ang akong mga pulong. Tulutimbanga ang akong pagpalandong. Pamatia ang tingog sa akong pagtuaw. Hari ko, Diyos ko, kay kanon nagaampo ako. Jehova, sabdag magapatalin ka sa akong tingog. Sa buntag pasakaon ko ang akong ampo nga nimo og magahut ako. Kay ikaw dili mao ang Dios nga may kalipay diha sa kadautan. Ang dautan dili magapuyo uban kanimo. Ang mga mapahitason dili magatindog sa tubangan sa imong mga mata. Nagadumot ikaw sa tanang mga mumuhat sa kasalanan. Kini ang pulong sa Dios og magampo ta mga igsoon. Dalay gunaman salamat ing matahom nga orasa nga niya nasab kami diha sa imong pulong na magapatalinhog kay tungod do na mi mga kasakit sa among kinabuhi na dili gyud namo kalikayan kay tungod kauban kini diha sa pag umol nimo kanamo aron kamoy mahimong lunsay mahimong hamtong diha sa pagpangini sa pagtuo. So busa Lord among iampo nga tabangi kami nga kini among masabtan unsaon namo pagbuntog sa mga kapakyasan nga nitabo sa among kinabuhi. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Na doon na tayo daghang mga kapakyasan sa atong kinabuhi. O usa niini
ang kawalay kadasig sa kinabuhi. Kawalay kadasig. Nga naman, kay tungod, daghan kaayong mga hinungdan sa atong kawalay pagdasig sa kinabuhi. Na ang kapakyasan sa atong relasyon, kapakyasan sa panglawas, kapakyasan sa atong mga trabaho, labi na karong pandemic, o usa kini ka mga paagi o aron kita paubson sa atong pagkatao. O guban pa niya na, dunay mga kaaway nga na mga lipay kung ikaw mapakya sa imong kinabuhi. Mugang sila o kabukaton sa atong hunahuna. Kung doon na magalitaw nga nasinati niining tanan nga kapakyasan, maigsoon, walay lain si David. Kay tungod si David, kay balutan na siya usa makasasala, nakasala siya sa Dios, busa giduok siya sa iniining salaan sa iyang mga kaaway. Siya gitamas-tamasan og panulti. Tungod niini si David misulat og awit, mao kini ang awit Salmo 5. Busa sa kabukaton sa ating mga problema, sama ni David gisulat gyud na kini aron masayron nato unsaon nato pagbuntog ang kawalay pagdasig natos kinabuhi usa sa kapakyasan. So ato kining tan-awon maigsuon karong higayuna ang Yahweh o pultahan sa kawalay pagdasig mao ang pag-ampo ni David. Mao na ang Yahweh, mao na ang susi, ang key sa pultahan, sa pagbuntog sa kawalay pagdasig, mao ang pag-ampo. Og niining atong bersikulong gibasa, nagpahayag kani og tulo ka kinaiya. Og makita nato ni sa kinaiya ni David. Primero, si David, may ampo siya nga mainiton sa diha nga siya nawad-an og kadasig. Atong basahon verse 1, nagaingon siya. Maigsuon, "Patalinhugi, O Jehova, ang akong mga pulong. Tuluton banga ang akong pagpalandong. Pamatia ang tingog sa akong pagtuaw. Hari ko o Diyos ko, kay kanimo nagaampo ako." Na makita nato dinhi ang duha ka pulong diha sa iyang pag-ampo, ang iyang pagmamakaawa, pagpakiloy. Primero, mingon siya, patalinhugi ang mga pulong. O ikaduha, tulutaga, bangan akong pagpalandong. Mao ni usahay nga dili nato mahimo sa atong mga pag-ampo kay tungod kung doon natay kawalay pagdasig, mawalang tagdasig sa atong pag-ampo. Apan mao ni ang panahon nga kinahanglan gyud magmainiton kita diha. No? Kinahanglan gyud na gyud intensity sa atong pag-ampo. So sa atong pag-ampo, atong yung isulti sa Ginoo nga siya gyud mo patalinhog sa atong mga pulong, ang atong pinulungan nga nagsaysay sa kamatuoran ug unsay atong gibati ug unsay hinungdan sa atong kawalay pagdasig. Mao ni pagpalihog, patalinhogi, O Jehova. Ambot pasabot, palihog. Ang akong mga pul dunay kahulugan o Ginoo. Sayop manggali sa akong mga ngabil ang gipanulti apan gikan sa akong kasing-kasing ikaw gyud maoy mo patinhog niini. O Ginoo, Ginoo but pasabot Jehovah, the existing one, the everlasting existing one, na dili gyud mawala. Naagyod ang atong Ginoo. So busa atog yung patalinhugan, atog yung ipulong sa Ginoo ang atong pag-ampo nga patalinhugan ta sa usa ka Dios, sa usa ka Ginoo nga dili gyud mawala. Siya gyud nag-exist from eternity to eternity. Unya atong iamsab, atong ipangamuyo nga iya kining tulutimbangon. Iyang tulutimbangon ang atong pamulong. Kay usahay masayop ta sa pulong apan balang espiritu may magtukan nato og maghatag ngadto sa Dios og tinuod unsa ning atong gipamulong. But pasabot nga tulutimbangan sabta Ginoo ang akong pagbakho,
pagpamalandong pagbakho sa akong kasing-kasing. Sama ni Hana na siya nag-ampo sa Ginoo nga dunag yoy mainiton. Sa iyang pagkamainit maigsoon, walay tingog nga mugawa sa iyang ngabil kundi sa iyang kasing-kasing naagyod ang kainit sa iyang baba. Busa nagaingon 1 Samuel 1:13 nagaingon karon si Ana namulong sa iyang kasing-kasing. Ang iya lamang mga ngabil ang naglihok. Apan ang iyang tingog wala madungog. Busa si Eli naghunahuna nga siya nahubog. Apan sa misulti na si Hana ngadto kang Eli mingon sa bersikulo 16, ayaw pag-isipa nga dautan ang imong ulipon nga babay. Kay gikan sa pagkadaghan sa akong sumbong o sa akong paghagit, akong gipamulong kini hangtod karon. Kaya na, nagyod ang iyang pagkamainiton diha sa pagkampo. Manikuwang nato maigsoon. Imbis nga magmainiton kita sa atong kawalay pagdasig, kasagaran, mawad-an sab kadasig ang atong ampo o pagduol sa atong Ginoo. Maunay gibuhat ni David, nabuntog niya ang kawalay pagdasig sa kinabuhi kay tungod, primero, siya miampo nga mainiton. O ikaduha, dili lang sa muampo sa mainiton, kundi siya miampo sa dinalian, urgent. Muingon ito, dinalian maigsoon, kinigyon importante kaayo. Dili na kinikinahanglan nga ilabay pa o pahuwaton pa. Mayon sa bersikulo 2. Pamatian og sa akong pagtuaw. Hako og Diyos ko, kay kanimo nagaampo ko. Pamatia. Dunay pag-apura. Dunay lian. Apurahan o pagkadinalian, murag imong giuyog ang usa ka punuan sa kining mansanas, aron madali mahulog, madali ka makakaon, iuyog. Aron matagak dayon ang buot nimong mga bunga. Mausap, sa atong pag-ampo, dunay dinalian sa pag-ampo nga to sa Dios aron madawat nato ang resulta o resolba sa atong kawalay pagdasig. Ang tingog niya, no? Gitingog niya ang iyang paglihok, ang iyang pagluha. Dili lang kay luha lang kita ni David sa Dios, kundi iyag yung gitungog, tingog, dunay pagmu gikan sa iyang kasing. Nga salmo, maigsoon, nagsuwat ni David, puno ni sa mga pagbati. Very emotional kining maong salmuha. Iyang giangkon ang Dios. Sa iyang pag-ampo, Diyos ko, o Jehovah, na siya iyang hari, ambot pasabot. Ang akong hari, o Ginoo, ambot pasabot. Ikaw ang nahitawang, nahibalo sa tanan, ikaw kontrol, ikaw ang soberano sa Diyos. Busa ako, bisalig kanimo, biduol kanimo, kay wa ko'y laing kapaing. O iyang gitawag nga Diyos, ang Diyos niya Elohim. But pasabot na Trinity, ang person in one God. The God who creates everything. Mao'y nagbuhat sa tanan. So busa dili gyud siya mapakyas sa iyang pagsalig, pag-angkon sa Ginoo o sa Dios. Ang rason niya, wala siya mawad-an og paglaom. Tanawang bersikulo 2 nagingon, kay kanimo nagaampo ako. Wala say laing giampuan kundi kanimo lamang. Ako nagampo og nakigsulti diha kanimo. Dinangyod ang iyang pagpangamuyo. Miampo siya nga mainiton ug miampo dinalian. Karon ikatulo, bersikulo 3. Miampo siya nga dasigon, mainiton. Nag-ingon sa verse 3. O Jehovah, sa buntag magapatali ka sa akong tingog. Sa buntag pasakaon ko ang akong pag-ampo nga na kanimo og magahulat ako. Nakaduhan niya, isulti ang buntag, maigsoon. Mihisgot siya og sa buntag. Ambot pasabot, wala sa ilaing buhaton pagkamata niya. Iya siyang gipadaplin ang tanan niyang kabalaka, ang tanan niyang trabaho. Naksya dunay paon diha sa pag-ampo sa Ginoo. Usahay adto na taampo kung samok na ang atong kinabuhi. Daghan na tag mga nabuhat nga nga pakyas. Kinahanglan magsugod gyud ta sa Dios diha sa pagmata. Sa Hebrewhanon, kung gisubli,
Importante gyud kining gibalik-balik kining pulong nga sabon tagaan nato ni og pasis. Tagaan nato og dakong higayon kay tungod do na kini importante sapagkat ba gyud ang sulod ni David. Unya miingon siya sa versikulo 3, pasakaon sa buntag pasakaon ko ang akong pag-ampo nganha kanimo. Tanawa, sa mabuntag, iyan ang i-order ngadto sa Dios ang tanan niyang kinahanglanon, pasakaon niya. Iyag yung isulti sa tagsa-tagsa, detalyado niya, klaro niya, kini nga isulti ngadto sa Dios. Buti pasabot, klaro niya, gimando, gipangayo, atubangan sa presensya sa Dios. Now, ang atong timan-an may igsuon, kung doon na gitay gipangayo sa usa ka tao, sa usa ka Dios, huwat? Maghuwat ka, kay kini ang tubag muabot gayon. Wala ta kay bawo unsang orasa apan muabot gayon. Nagaingon si David, sa kadabuntag, pasakaon niya iyang mga pag-ampo, subusa kanang adlaw, muabot gayon ang tubag sa iyang pag-ampo. Sama ba sa Lazada? Mo-order og item sa Lazada, imo nang i-send ngadto sa kining imong cellphone. Pak! Timan og unsay schedule nila, pagka-Lunes kintahay, in-order ka og Sabado, pagka-Lunes moabot sila. Unsa may buhaton nimo? No? Sayo sa buntag sa Lunes, sige ka naglili sa pultahan, hingabot na ba? Pagka alas 8, naanapod, muli rin po ka niya, hingabot na ba? Bantay gyud ta. Kada minuto atong liliyon, kada minuto atong huwaton, kada minuto atong yung expect nga abot gyud. Mao na kung kita mag-order sa Ginoo og atong mga pangamuyo, nga dunay madasigon na kasing-kasing, kinalan madasigon sab ang atong paghuwat, kay muabot gayod ang tubag sa Ginoo. Usahay, mawad-an ta magpadayo ng ato way pagdasig, kadasig, kay tungod kita nagsalig sa atong galingon. Usbon ang atong pamaagi, maglipay-lipay ta ngadto ta sa beach, ngadto ta sa bakasyon, musaka tag bukid, aron mawaha ang imong discouragement, ang kaway pagkadasig. Apan dili na makuha, kinahanglan ngadto sa Dios, kay ang Dios lang yun ang makahatag natong kadasig nga walay kapakyasan. Subo sa maigsuon, unsay Yahweh sa pultahan sa kawalay pagdasig, mang pag-ampo. Pag-ampo nga mainin, pag-ampo nga dinalian, o pagpo nga madasigon. Subo sa maigsuon, timani, importante kini. Ibutang ang imong order sa pag-ampo sa buntag og tan-awa og moabot gyud kana. Usahay makalimot apan mo text gyud nato ang delivery ni ana ang imong order. Mauna ing ana ang Dios kanato ka matinud-anon sa atong mga pag-ampo. Ang Yahweh sa kawalay pagdasig mao ang atong pag-ampo nga mainiton, nga dinalian o madasigon migsuon. Pag-ampo, maoy makabuntog sa imong kawalay pagdasig sa kinabuhi. Makampo migsuon. Dalay gamahan, salamat sa imong pulong na nakabsan o nabawasan, Lord, ang among kaguol, ang among kawalay pagdasig kay tungod among angkunon nga kulang gyud mi diha sa pag-ampo. Pag-ampo nga mainiton, pag-ampo nga madalian o pag-ampo nga mainit madasigon. Duwa kami sa aming kawalay pagsalig sa pag-ampo. Nga ikaw gyud nagapaminaw sa among mga tingog, ang among mga pagbakho. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.